hilin eh. Madong buntag. Madong adlaw sa tibok kalibutan. Madong hapon, madong gabi eh. Anong udto? Madong tanan na anak ko daris matubangan. Las. Ato na pod miss. Dagat. Mulusong na pod mi. Dias, Emilio. Good morning, Em. Morning, Nay. Ano, Nay? Lugsong na pod mi. Si Purdy, haman. Ako dito, lihok pa. Lihok pa ko, no? Ba? O ba na naman na? Ano na po? Hindi, ikaw na. Oh, dali, kabadbad na eh. Tabang sa na eh. Guwat. Ay! Ano, bitik na. Guwat, Maxine. Hindi ko ano man na eh. Masabad na sa imi na eh. Maligo meron kay basin ugma o sunod tuig may mauli na. Kasi tatay gusto na dong muli. Ako agdong tatay dag mo yung gusto ko kabuan dali sa kaban pas tatay. Ang sabi ng lata. Yung saging ko sa mga lata di ay bato. Jadi ay kay na mag-atang ko atos kakita ko lutos na. Na malaslay budigan to basin nebrato atong baligsa nga tikitin. Nay ko na nay. Para di siguro Pada hukut sa burang hukut og kabaw. Ulagan mo jija. Ato sa kida na masiro. Kide ka. Ano? Oh. Sudah siram ako. Diyan tak nang ginaspan. Wala, naog na ko no. Naog na ko silang hagdan. Yeah, magdako sa lisengan ni kawasa mo. Itapok na. Hala, na mga iraw. Nanay, yaman. Hala, nuko. Inayay. Anas tatay. Surrender na. Tuwa na mga inauna natin to ha? Ha? Pwede kang sakayan to ha? Tuwa to ha? Kaya tinawan im. In auro no. Kaya tatay unta to. In auro. Tapos na eh. Tinaw na eh. Hala, vaksin. Hala. Maalaga. Tinaw na no? Tinaw na eh. Maligo pa sila. Tinaw? Gag na tinawan. Kung lagi po ibawo di ay. Hoy, ano naman mo? Iso na sila? Oh, ito sila. Ay, nantay, nanguan to ah. Nay, namukot. To, ang namukot gabi, wala naman takabantay, gabi naman. To, sakayan to, ano to, sakayan sila si Kuan? Kato sila? Mau natutuwa siguro. Kaya dito sila kaya mga sakayan. Bakit sila? Anak. Muli ito pa yung mga anak. Wala. Tako na nay. Lusong na nay. Ato mo dito nga naman mag-dumi. Tanay? Ito, pilihan ito ka oras. Di ba ito mutawas? Di ba ito mutawas sa gahapon? Mas kang Monica. Kamunika mo sa video. May hagamay. Away aho ah.
Nanay, muna isa. Muna isa. Amin mo sa nimo. Magduwa na na. Oh, bawad na, bawad. Bawad na, wala. Awas. Kalaay. Kalipay. Yung bawad dyan. Na-next na yung si Amy luto. Sa outlet ko diya sa Valencia, diya sa Danao. Ma'am Siri Ulrich, good morning. Na ako Valencia po sawang karon. Babay ulit. Yara. Ikatulong adlaw na mo dali ron sa Valencia. Sidlak nag-adlaw to ah. Sa taot ko diha sa Garcia. Garcia Tabuan. Nila Herlin Gomez o Maring Milda Acapulco Gomez. Lagari Maring. Hop. Amis dagat. Famous. Kaya basin sunod daw. Mo retreat na pod mes bukid. Kimailhan din yung mga taga-bukid kay ulit og dagat. At ako tanang nananaw diha nga taga-bukid nga way dagat, diarag dagat. Tao. Kawas kalaay. Tayo na problema kay tayo gusto nang muli ako ba ilang diagad si Emiluman siyempre si Emiluman nag kuan izaman tanan di session ko di muli sa tayo kay pagi kay sa tayo gusto ko nung sakay na lamang ko series sanay po di gusto muna sa tayo di matutang imi wa ko ni choice si tatay kung ano ta ko mo yung muli ay hapon sila muli di banhara siya gusto na siyang muli kay na himingaw sa Aliana. Dimingaw sa family house si tatay. Pero si may mo kaya pa man mimuli. Kaya ang mamanguli may magdugan mi tanan. Kung manguli may dugan mi tanan. Damanit ka muli pod. Manang nanay. Gusto po din siya maligo. Si tatay ko no nabuong na. Kaya kung sa kaya nabuong na kung siya. Oops. Oops. Ay, tulog! Wala. Tulog ako. Wala. Tunagbod. Shout out sa Katipunan! Samot. La. Rita la! Maxi! Sinanay yan. Makina. Shout out sa Katipunan! Mr. Gara! Balik kami! Yan namin nangadlaon may aring nagat. Balik si Domingo, wala mas nanay. Susin! Oh! Yung ang tingin mo na! Wala! Kisar ko si Ru! La. Wala dito! Susin! Ay! Gusto mo na si Sa? Itingapan siya. Susin! Wala naman ang mga alaga! Baka na pinanda ka niya, nagitalapan ka. Uy! Wala ba ka? Ipa, mong itinapan. Dapat ang tao! Uy! Yan naman ka! Kisar kong baksin. Asin! Oh, balik ko sakto! Dapat na yung camera. Oh, balik ko sa tako no, nanay!
Sensitire, naskuan, under. Nanawal tayo manay. Isa kayan to ah? Ito to. Inanak ni Kuan? Ah, makina? Ayan, pambuk yan. Sakyan kay Bugsera man na, namo to. Yang kita isaw naman agad si Diban Pambuk, sakayan to naman yun. Sakay daw ni Bang, kanang sakayan na, ito ko. Ano na ni Bang? Kisa po na ron, ato na. Maxine! Vaccine ulit na. Ulit na, ulit! Ulit na, ulit! Ito na yun. Hindi. Ito sa lagi ko sa takot ko. Masa laki ka vlog ko. Paano na kay undang na kay ang galingon ko may gamak ang nanay. Gapas. Undang na kay walay dagat. Gamay na. Nay, mo sa nilas. Kapamandig, humay. Oh, humay. Masagin sana ito kita si ate. Hey, guys. Ano? Una na lagi ka na mo, Sin. Hindi na may balik. Ano nakaanak ko na Indiyan na itong dati sa tegbalik. Ibis kaya nanaka na ta. Tunay ni sakayan to ah. Ayan. Oo, saka doon. Nanaka sa mamahaw sa amin. A few moments later. Hindi kayo, wag mo namahaw. Namahaw na lagi mo. Madara ko no. Papa sila. Wala nanay na dutan. Nanay, duha mo na ito. Tulong tao na. Usa say mo sakay, kasi mabilin. Puli-puli naman maguli. Mabaklera man. Kung mamahaw. Isa ka, ano? Magpasaan ka. Yan, isa ka. Hindi ako ni. Maralig ha. Oh. Nagbalik si Vince Akil. Pwede naman bakla dun. Ato sa lamang kakil. Diyan mga pasuroy magbaklay. Oo, dyan sa kayo makatol. Kay puli-puli mamahaw. Aray, yan mo sakay kung siya anak. Kaya balikon ra. Saray mo sakay. Kaya mabili na akong salad to. Bibigyan na ni Jack to. Yan na mabalik. A few moments later. Kailangan mo lang galing.
few moments later. Nas katong gikan malagi may nagpagaling. Hindi man naman dani. Kay mo kaan kong sa Emilo. Ay, kaubas na naman na. Taka binay. Si nanay master ni maglingaw mais kay Ay, kandiru man. kandiro ko makado. Hinihina sila nay. Ay, napinasabaw. Itakog na. Dapat lugas man. Yelo corn nila hang wagas. Magpalit si ko daling buongon, kaning buongon na hinatag ko na silang sekretary silang barangay nila mo Nika. Sila katong si Lili, katong dantanan nga bola ng dako. Mas dahil siya, dako ni siya na hanga palitan. Kaya sa sisimuli ka daling inda, dahil wabay gagida, dyan namang gatag na no. Wala pa din mong kadang karoon. Kaya kami sa Alisaw sa may buongon. Pero sa sila may pamilya, may mga buongon daghan. Kamang talaga buongon sa bahay na, ano ba ka? Pag yun na sa una, dalang buongon to guys. Ang Babae ka na, subo ba na? kami ka, mga ulit na ni. Malit na naman ito kay Mami. Ako ka na po ba? Ibu mo sa una. Bagunita. Kaya bukas likod sa ato, tapos natising sa una. Kaya ito. Itong yapas po ko na rin bola ng dato, kaya ito po no liso. Hindi alam din ang gapon, nag-apoy mas sa gapon. Bola ng dato? Wala liso. Wala na ka mo ito yung asin sana, itong budget din nga. Ang hatag gani. Anong kakaban mo nito mga gabi eh. Ang zaman ni share po na. Kay siya nagminuron, luto sa munggos. Nagluto sa munggos, siniruban, parisan sa luto nga bagong ginaling, nga yellow corn. Kaya na ako ni mo hilag, ganilong di mo kagmais, matupang tatay. Mga sinanay, may gaman ang master man ang magdinag mais. Kasi may luway problema kay mo kagmais. Masig mo hilag, masig si Flor de Lisa. Diswa dyan o kuan. Sinanay, mahanap din sila din magluto-luto. Ang kanta na ako. Mga tanawon ka din kahit kuan. Sila din magluto-luto nga di kahoy, di magkudup-kudup kay nga may gasol. Si tatay pod, anong matrina, kasi tatay pa doon, katulad sa CR, katulad sa sambagana, di ka pod itong nangka. Wala po nangka, kaya naman sa Valencia, kasi sunod laglaw. At just bye-bye hatag budan. Gamit yung dari ko na marad na. Kaya katulungan may kadlaw karon. Murang lingaw-lingawon. Tanawin ko na makili. Ay, nagpakpak ko kay matilaw ko. Kay Inja, nakuhimo ko. As hindi. Eh, pas hindi dari nga buko. Gusto ni hindi. Ngayon ko. Order ako muna. Wag ka si Liso. Agyatangan danis katong bulan ng dako si Lili. Liso ko ni Itza kay isa ko magpaliwatan. Hanginan gapon nagbuak ko si Milo wag ka si Liso. Kita mo bungo nga Liso. Bisig sa buong tinis Valencia da Mindanao, Valencia pud ni. Singo nilang buong nga Liso. Wag si mga Liso. Ano man yung Kakaman yun to. Basta kong edad. Edad may maridad. Hindi ang ngita dahil Valencia. Sa taas gapon ko ni Ma'am Cherry ulit kahintong diya sa Valencia, Danao. Diya pagyapon ko dali Ma'am sa Valencia. Sawang. Paduos dagat. Nanay, manay. Uwan. Lahig, kuan. Gabong-gabong ni sige kuan gahapon kay orange man kaado. Ano na kayo nila? Wow. Tuwag gapo yuso. At pagbalik siya kanay buongon, may kapayas, gapon nga abri ko kapayas, kaya panitay kapayas diya.
Kaya na may mga hotdog nila gani. Ano ko nga kansis pa? Ano ito mo ay? Ako na kaso di siyang. Ako nung si Moto naghilo nga maisog di ba baho. Napop na. Ha? First time pa naman yung mga gilo. Mais nga. Gilo corn. Lahat man itong mais sa tindahan kay man to. Kami tayo kikan mo din is kuan bakong harvest. Siniba nila na yung amunggos o kubasa. Paris is among kuan karon luto nga yelo.